Anya laki din! Agyaman nak ha? Adayo dito'y ayan mi ngam ing kagumaamlat tati may borsyo. Ha? No yung pakaamom ko makanyak nga umay ka ita, nagluto ako maiti pangal daw. Saan na, Ellen? Adamot imat ko asidaan parakin ka. Oh, atoy, naluto na itan. Anya? Ay na, nagbanglumat tanda ito'y abulalo borsyo. Kasla da ito'y tibulalo anay dumdo, maiti panagangot ko. Parakan ka na ita. Sapay lang ko matamagustom ti panaglutok. Simple lang nga panagluto na ita. Saan ko pa'y laang anaramanan nga magusto akong tibang luna. Kasla mabisinak paikit din na nakaangot. Agyaman ak no kasta. Siyak tirumbang nga agyaman kan ka, Borsyo. Agyaman na ka talaga, ah. Si kalhang ti lalaki anang isang put kanyak iti si Daeng. Apay, sino ti bisitam itay anak ko? Ah, ay kwa, ni Borsyo dayjay tatang. Bursyo! Iso ka di dayjay. Di agdagdadon ken ka anagalas ti apelyedo na. Ha? Anyang aminan tay buwanagan na. Borsyo kinkinod tatang. Ay na! Por Diyos, por Santo, pakanawam! Pakawanem! Tapno ibagakin ka ah. Diyak kaya't dayjay nga agbalin ang manugang no bilang lang. Ipakpakaon na akon. Tatang, anya ka di day tangay bagbagayo. Ay, basta! Diyak kaya't dayjay ko naktumay. Apay, no isut agbalin nga asawam. Maayatan ka nga rod iti apelyedo na. Anyan tulangan tinagan mo. Ellen Kinkinod. Kasta? Ay, nagalas sa dinggay. Pakanawang manay. Anya? So ano mabalin? Ibagam kang kuana. Saanan nga umay dito'y balay, ah? Diyak kaya't dayjay nga agbalin amanugang. Kunakbalan. Lalaki din. Anya? Gapula ang iti apelyedo ni Borsyo. Iso ti makagapo no apay asaan akayat ni tatang mo? When friend. Ay, jak amo man iti dayjay nga amak. Nasingpet-met ni Borsyo. Awan makunakken kwa na. Anya? Kuna ni tatang, no kanu ni Borsyo ti agbalin nga asawak, agbalin to kanu nga Ellen Kinkinod ti apelyedo. Ay na, makakatawa man. Ngam anya ngay nga rod. Apelyedo laang dayta. Nagalas kanu adenggen. Anya lakit din. Tinapatag-akit na singpot jay tao. Dayta nga ro ti kanayon ko nga ibagaken ni tatang. Ngam, awan latamet. Saan na kanu akayat nga agbalin amanugang ni Borsyo. Gapu iti kinkinod nga apelyedo na. Apay kumaasaan mo akayat dayjay a Borsyo, no kayat mo't ni Ellen. Ay, oray kayat na. No kunak ajak kayat. Awan maaramidan na kunak tumay. Anya? Nakalalas tinagan na. Anya kita Borsyo Kinkinod. No istagbaling asawa ta anak ko. Ellen Kinkinod ton tinagan na. Ay, jak kayat. Anya kalakit din aya. Katnagan laang mo't dayta. Tinapatag kat nasingpot jay tao. Basta, no kunak ajak kayat, jak kayat. Nagpili ka mo'tan iti agbalin amanugang mo, Manong Julio. Sa anak pilay, ngam tila ang jak kayat, ti apelido na akin kinod. Oray mabaakan ti anak ko, ngam ti makiasawa iti kastin ko na, salbagi day. Ay na, nagmayat betan day tapurmam si Kalandaw. Una na,
Mapanak man dita balay da Ellen. Mapan ko man sa rungkaran. Anya, kayat mo asawan, ar-armom ni Ellen. Wala na. Ngamjak pa'y maibaga no adanam na makan ko na. Ngamin, saan laeng mo tasyak tagdatdaton kan ko na. Ha? Malaksid kanyak. At dapat agnagan kano iti bursyo. Ah, Iso ajak pa'y masigurado nana. Ala, inak pa'y nana. Parang adda ni Ellen dita balay da. Oh, si kamo gayam, Lando. Ay, uwan tata. Naimbag nga oras yo. Ay kay kastama king ka ah. Nakaumay kamay. Uwan tata. Umay ko kumasarong karan ni Ellen no adda. Ha? Ay, ni Ellen? Ata! Ha! Kasirsirik na laang ijiban niyo. Agdigos ka no kay. Ay kasta ka di. Ala, urayak nga ro tata. Mabit lang. Saludsudeng ka man, Lando. Abay, agdatdaton ka kade, iti anak ko. Ha? Ay, uwan tata. Kasta kade. Ipapatim barok. Kanyat amom, no sikati kayat na. Ha? Ay, kwa. Ado, te agdatdaton kinkwana. Ada pa di awanan bain, abursyo kinkinod tinagan na. Isun sa dayjay ti kayat ni Ellen. Ngam, di magkayat. Anya? Nagalas ngamin tinagan na. Di alam magustuhan. Alangan ki di may. Ano isuda man ti agkatuluyan ket Ellen kinkinod taon tinagan ti anak ko. Ay, jak laki di kayat. Tata. Isu nga armam ti anak ko lang daw. Aramidam amin akabaalam. Napipiyapay tapili daw. Nubilang lang. Ngamunday siya, bursyaw. Kinkinod anak alalas. Salbag. Kaslatay lalaki kwalaeng ti sapsapulan na. Lalaki din. Kwa, Lando. Pasensya ka lakuman Diyak kayat apasakitan tirik nam. Diyak matla kayat amang namnama ka kanyak. Ha? Awan makunakken ka. Gaputawan mo't nadamag ko asan anasayat nga ugalim. Iso na lang taawan riknakken ka. Anya? Saan ko mangagsaksakit tirik nam kanyak mangkita ka langan iti sabali a babaeng armam. Saan asyak? Ellen. Adda ka din kayan ayat mo? Iso asaan nakakayat? Kasta ka di? Saan nakasta? Awan pa'y kaayan ayat ko, Lando. Kas itinakunak, awan riknakken ka. Nasaysayatan tay ibagak, ngam tay mangnamnama ka iti awan. Apay analpay ti abaga ni Lando apimanaw, Ellen. Ha? Anyat kayat asawan dayjay. Tatang, awan nga rod tirik na kanilandong. Iso nga indiritsukon kenkwana. Anya, kayat mo asawan? Dayjay abursyo kinkinod ti kaya mo? Iso ana ibagam day takin ni Landong? Anya? Ay nahapaw. Ellen, ibagbagakon king ka. No ni burso ti makatuluyam. Inaldaw ti gubat dito'y balahay kunak tumay. Tatang! He! Jak kayat ni burso apara king ka kunak manan. No di mo kayat nilandaw, ti sabali laangan, ti pangibaw ingam iti panagayat mo. Sana dahi di aburso, tajak kayat. Anya? Ay lang, bayas. Sumsunggarak tungkal mapanunot ko na yabursyo. Ang lalaki din.
sakit din aya ti amam, friend. Ay, wen nga ron. Makapasan na ay. Apay ngamin nga iso ti agpili iti lalaki aparakan ka. Day tangarod ti parikot ko italuning. Kayat ko ni Borsyo, gaputan na singpet. Kun nagagat, responsable a lalaki. Tay kunada nga rod, no ay ayatam, ilaban mo. Iso ano ay ayatam ni Borsyo, ilaban mo iti amam. One friend, talaga ada ita ti aramidag. Nasingpet ni Borsyo, komportable ak tunggal iso ti kadwak. Kun nahidumduma ti ragsak amariknak no adda iti abay ko. Basta, saan ko amay explain? Basta, iso ti kayat ko. Madlagayam. Iso akasaritam ti amam. Ibagam day takan kwa na bareng maawatan na ka. Naimbag ang orasyo, tata. Heh! Awan tinaimbag nga oras no sika ti makikita. Sika, Borsya. Ha? No ti panagkunam, kat adda namnamam iti anak ka, nagpindot ka. Ala, idiritsyo kon ken ka. Saan ka akayat apara iti anak ko, ha? Maawatam, ha? Tata, Iso pang asim. No kayat mo pa iti agbyag iti napaot, Borsyo. Saan ka nagsubsubli pa iti ta? ha? Mangkita ka laangin iti sa baling armam. Saan ati anak ko? Angam, tata. Awanan ka doon pa ang ngam-ngam-ngam. Ah, Heh! Ulit-ulit ka. No kayat mo pa iti agbyag iti napaot. Saan ka nagparparang kanyak? Agtubtubo talaga ti sarak no makikita ka. Tatang, apay akas di matantim pagbagayo ka ni Borsyo. Ha? Taapay, saan mo't adakas nagiti imbagbagak ng kuwana? Imbagak lang mo't tagpaisaw. Anya? Ay, unay kayo matan tatang. Saan kumamat akas taa? Ne, apay, anyat kayat mo asawan? Ni Borsyo at talaga ti kayat mo. Ay na, imbaga akong kinkwana nga awan namnaman na ka. Ken maysa, imbagak pa yan asaan nga agpakpakita ditoy no kayat na pa'y tagbyag itinapaot. Anya lakit din tatang. Kaslamat la animal tinamay anyo kan kuana. Apay, awan aya tirik na namat amasair, gapo itikas dyan ngayon bagbagayo. Nita, isakit na. Ay, basta. Nukunak asaan ko akayat. Saan? Diyak kayat apelido na. Akin kinord. Kenang nang runa ajak kayat kinatao na. Anya, Agtubtubo ti sarak. Tunggal makitak ti panagropro pa na rayjay alalaki. Hey! Ang lalaki ken! awanan friend. Ha? Anyat kahit mo asawan? Awanan, saan kun ang makontak ni Borsyo? Taapay. Nagsukatan iti number. Kan nag-deactivate mo iti Facebook account. Anya? One friend. Idi na minsan ngamin nga may balay, asarong karan na kuma. Pinagsasawan ni tatang iti agkakasakit a sarita. Iso dayjay, saan ba na nagparparik na kanya? Anya? Ay una yun ti amam. Talaga anapudot ti dara na kinibursyo. Day tangarot ti parikot ko ita. Nakasingsing pat dya tao, ngam naaramid na mo na nagsasawan. Uray ko masaan na akayat. Kat kinasarita na kumamot iti nasayaat saan nakasta. Amom matan ti amak. Saan ama kasarita iti nasayaat, nang runa no may papan kadag iti lalaki ng agdatdaton kanya. Nang runa kini Borsyo. Anya agapaw, mapagbabawiyak din naramid ko. Ha?
Anya, ay unay kan Manong Hulyo. No saan mo akayat jay tao para iti anak mo? Kinasaritam kumamot iti nasayaat. Saan akasta? Kanya kasarita kiti nasaya at nga ibagbagamay. No nasaya at tipan nakisarita, sigurado nga agsubli-subli lat tayo balay. So pinagsasawa ko na. Anya, Imbaga king kwa na, no kayat na pa iti agbyag iti napaot, saan nga umay iti balay? ha? Oh, kita, kit manon alawas asaan ang nagparparang tiloko. Talagang agburburik ti darak no makititak. Iso asa anak kapagtipay, pinagsasawa ko na. Kahit anya ngay matin ako na ni Ellen iti dayta. Ay kanya pa'y kumangay. Awan na aramidan na. Lalaki din. Uy, aday bagak Anya dayta. Taga dito'y ayan tayo mutlagayam ti kaayan ayat ni Bursyo ita. Ha? Asino? Kan nakaamuam iti dayta. Ni Melissa, jay kabatch tayo ngay. Jay anak ni Nana Piring iji sentro. Anya? Naibagan ni Maria Kanyak, idi na minsan, ang nagkaluganan kami iti tricycle iji ili. Kasta ka di? Kan amom, nakunana pa nga umadanin ti panagkalaysada. Beach wedding ka no. Isu nga ijay Boracay ti venue ti kalaysada. Anya? Talaga gayam abak nang dayjay abursyo kinkinod. Ay, ada bukod na abalay. Ada negosyo na kan ado tilugan na. Pudno dayta, friend. Bak na nga talaga ni Borsyo. Kan kang runaan na. Nasingpet pa'y. Kan responsable ako na. Ay, sayang nga talaga. No saan ko maanapili ti amam, nagswerte ka kumaiti dayjay alalaki. Si ka kumati ikalay sana itan. Ay, sayang! Asino may tinakaamuam iti dayta? Kano iso ti agwarwaras adamag dito'y ayan tayaw Manong Hulyaw. Nagswerte at talaga day di Maria. Baknang ti mangikalay sa kunkwana. Anya? Talaga gayam abak nang day di abursyo kinkinaw. Sayang laeng ta saan ani Ellen ti ikalay sana. Ha? Agasaman, ado gayam ti negosyo na. Ado tilugan na. Ada bukod na abalay. Kan ijay pa'y Boracay ti pakaangayan ti kalaysada. Anya? Ay da. Talagang arod nga da mabalin na iti biyag no kasta. Para sana na ibagbaga ni Ellen kanyak abak nang dadya abursyo. Anya? Kano aya ti aldaw ti kalaysada? Day tatijak amaw. Gamkasla ti kunada kat inton umay abulan. First week kano ti jawn. Kasta ka day. Alaman nga ro tagawid akong. Inak ibaga kini Ellen ako mustain na ni Borsyo. Barang at dapat tinamnamang agbalo ti panunot na. What? Sikan tumag nga minanak ko. Payasan mo nga imbagbaga kanyak abak ng gayam ni Borsyo king kinod. Ha? Tatang? No imbagam ko maidipay ladamo, nga dagayam mabalin na itibiyag. Di saan ko kuma pinagsasawan nga urikin kinod tapilido na. Anya? Anak ko, kumusta ang bangkit eh? Awagam, ibagam akasarita nakakanupay ni tatang ko, kunam. Tatang, nabayagan nga wan komunikasyon mi ka ni Borsyo. Manipod idi pinagsasawan niyo. Kan maysa, alangan kit di mata kundi kumusta ken kuana. Itan nga umadani ti kalaysada ka ni Maria. Yeah. Nakababain matano kasta. No saan ko mga minapasig nga kakadakas timbagbagayo idi kan kuana. Nalapit a siya kumatikayan ayat na ita. Basol yung matlaang tatang. Gapo lang amin iti apelyedo na kasjay tinararamid yo. Pasensya ka kuman anak ko. Saan ko maingami nga amo abak ng gayam? Sana bale, nordan tumanan tagdaton king ka. Uray pa'y kinkinod tumanan tapililo na. Saan ko nga ungtan anak ko? Anya?
Ano papagayam? Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni Tibiyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Hane, nalutom ka din di lechon a manok asidaan ta. Mangan tangarudan Hane! Ni, sino ti pukpuk kawam dita? Ha, Delia? Umunag kan. Remarki din. Apay aya. Kahit asino ti awagan mi ti hanay. Umunag ka kuna ni. Ni, ay sus, anya ti mapaspasamak kan kaya? Di ka pa'y matamo ti makisama. Ni, anya ti sasawam? Ipangpangag ko nga rod kin ni kumarik ang Maria Alichon ti sidaan ta. Na, kat naugot ti sayo ti anaigisa, nga dakaring na. Kasano ko maalitso na sasawam? Talagaan na babati IQ man niya. Saan ka makaawat? Anya? Apay, di mo madlaw alimmastugan ni kumarik ang Maria. Oh, kinuawam mo ti madmadlaw ko akas na. Kat no sweetheart ti awag na kinilakay na. Ah, isumot lagayam ahani mutten kanyak. Mayat man. Amom, no anya ti inistorya na kanyak itay nagsabat kami, Kahit, anya may, Igado kun adobo ti sidaan da nga agasawa. naawat akon. Iso asika, impukaw mo mat, alityon ti sidaan ta. Bagpay da kumari dilya ken pari bibo. Talitson ti si Dainda. Nagkunakan ka Alichon. Apay di mo nang nagipokpok ni Mari Dilya. Dita balay da itay. Patsimot. Makaumamot din na ito si Dainda. Kinil na tasabong iti katuday. Ay kat ano santa ati adda. Ay, ugot ti katuday ang makalawas. Litson kumamit Ay mangan kakideng. Di mo to pay kat akisayan da ita kanang. Sapay kilaban na naglamis mo na ito napoy. Makapaawan ganas ti mangan. Papanam, kalkalpas mula ang anangan, timakder kan. Rumarak Tapay manan. Addamapan ko ipukaw di tarwar. Sus, di ka lang mabain. Pukaw ka la pukaw. Denggam no anya ti ipukaw ko. Honey! Honey! Irwar mun aji ice cream kan cake apag dulseta di ta frigider. Wen, sagay sa taabo nga ice cream. Kastamot ang cake. Honey! Nangag mo ka de, timbaga? Kunak! Honey! Irwar mo jay dulseta nga ice cream kan cake! Ay agasem dat bakit? Ice cream, cake, kano ti pagdulsi da kumari dilya kan pari bibaw. Di mo man inataltalyawon. Ya mo idataltalyawon Nangag ko lang mo ti pokpokaw ni Mari Dilya. Di pa kasi daawak, jay ko na a frigider. Awan mo ti amok a frigider da. Nung ay gimatang da. Pangalaan na ngay mo ti kwartada mo. Ay agasem dat. Litson ti sindada. Ice cream cake pa, ti dulsida pa kay. Ay unay kat nga apal mo. Hani pa iti awagan da. Inilakay na. Ay agasem dat nga. Dana, di mo maton is istoryahan akin ni Delia. Akagudwa a kilo abagas lang ti ginatang ko. Apay ay ano maamuan na. Ay katawaan nak Amo maton dahi akarubak. Napay ko maamabain ka.
Kat anya laeng mat nga itigat-gatangan na dito'y kantinak asidaan da. Ay, anya ayan nana. Pasaray ka na yun a sardinas. Sardinas? Kat no lechon ti pukpukaw na asindada di kalman. Pangalaan na nga'y mat iti kwarta na nga igatang na itilitsawn. Ay, adaman na damagak nana. Anya da ita. Nakita yung ka di agim matang ni Delia ti frigider na. Awan to paigatang na iti sidaan da. Daytan tulaki din ref. Ay, lastog. At talaga day di akarubak. Tapay anak ko nam dayta. Ano pukaw nakidin nga ice cream. Cake kano ti pagdulsida nga agasawa. Diyan kano ice cream cake nakadulin di frigider. Makapakatawa nga rin niya nana. Lastaw dayta akaruba Maria. Din sapay nakaraman iti palpalastog na nga ice cream cake. Apay, nagapwan Maria. Dita, kantina. Anya ngay deta nakasupot nga ilimlimeng mo dita likodam. Ay, awan. Sika, papanam. Mapanak agpaload. Lodak man di kagat-gatang kong iPhone. Ada ginatang mo nga iPhone? Kat kaano laang, nakita di cellphone mo ang marakrak-rak. At dapay talina alastiko. Awanin day jay. Imbilang kon. iPhone itan ti cellphone ko. Kaimbag man no among ti agusar iti ibagbagam nga iPhone. Naglakalaungot. Kita man nga raw di bagbagam nga iPhone. Imbatik iji balay ta naka-charge. Sige panawan kan. Tamapan ko pa'y paludan di iPhone ko. Puunay kamatan. Tulungak aya. Tauray mula indeket iti lapayag ko. Day tapan nang ibagam iti iPhone. Unay kat day amarian aya. Permi ang naglastog. Tapay anak ko nam day ta dilya. Una na siguro ajak nakita jay ilumlumeng na nakasupot. Bagas a 1/4 samot a kilo. 1/2 met si kamot. Naglastog da jay akarubak nana. Kano si katibagbagan ang nalastog. Taipokpok ka mo kano alitsaw ti si daanyaw. Kut, pudno met alitsaw na. Kano sardinas magtiginatang mo'y di kalman ako nam asidaan yaw. Aya, kunam nga ilaok mo iti ugot ti sayutay. Ngamin, inlaok mi jay sardinas ijay lechon. Ay, saan akasta ti imbagam? Ay, basta, lechon ti sindami analaukan iti sardinas. Impok kaw mo pa'y kanaw. Impok kaw mo pa'y kanaw. Anagdulsi kayo kinilakay mo iti ice cream cake. Ay, nangag na. Korak mat nga awan mat refyaw. Adda na. Kano makirerep kala di tabangi rabalay. Ay basta, adda ref mi kinilakay ko. Di yu ipapilit nga awan ta adda. Malahwan man langan. Makaunget ka man ako nakaon. Ay, kwa, umayak agpalod. Ala, isura mo nga ro din dyan number mo di ta papel. Agpaludak iti 5 piso. Anya! Adayamot load a 5 piso. Apay, ngiminan oray load. Anya gay matiganan siyak no 5 laang ti pangted ka. Kat, manungay nga ro ti bayadak no agpaludak iti 5 piso. Sa nga 10 piso Nagninamatan. Bakit? Napan sa nagload? 1, apay. Ay, teksam man nga rod ni Busko. Ta saan ka sumrak inton bigat. Hagsakitak namin. Sumrek kakit di tani awan igatang iti bagas. May salang mo ta textation mo. Piso lang dayay. Amom no asino ti teteksa. Day ka naglastog a kaaruba ta. Nagaduma ta ka aruba ta. Ni Maria. Tapay teksam pay laan. Idinto ta mabalin mo madlat ta timapan di ta balay da. Kasarita mi ti personal May mayat ano text ta ibagak no anya ti kayat ko nga ibaga. Ay, say-sayangam lang ti load mo. Insultuak man day ta babae.
Tilagayam istoryain na dita kantina kontra kanya. Kahit, anya nga'y kumamot text mo kan kuha na. Pampanunutag pa nga ron. Daytay talaga ang masaktan tirik na apaman amabasa na. Ne, nakatugaw ka mo dita. Tapay iparit mo? Anyat oras ay, mapan ka kung magluto na. Masadutak pa ilang agluto. Sa bagay, nalakala nga lutuan di okra kang kamatis ita kusina. Ay, natag manang ti si Daw. Tumala ka man tada nag-text kanya. Asinaw? Unay mo tayo yung cellphone kun aya. Nagbayag naglukat ti inbox na. Perdi nga minin dahil ta cellphone mo. Panawon pa ilan ni kupong-kupong dahil ta. Sukata mo. Ni kumarik Dilyama tinag-text. Nasayaman ta nagtisking ka. Kit kastalauna ti panang kontram kong kuha na. Kit anya ti kunana nga eh. Apay ngay akastoy mo ti mensahe na. Ha? Kit basa ano niya dahil ta. Ang mga no English. Kit i-translate ka. Amo ka di mo mawatan ka it English. Kastoy laang mat. Awan mo tuloy nan. Basaam ko na. Ha kunana. Anya? Ha laang mat. Kita man. Ang mga no dapat tuloy na rin ta. Kitaam nga min ane. Ne. Awan mo ngagpaiso ti tuloy na. Hahalaang mag. Mangin insulto ah. Apay amangin insulto ako na. Kat ni. Hahalaang mo tinsend na. Kaya't nasawan, katkatawaan na. Una, talaga katawa na ita. Ha. Mapan ko man pagsasawan. Ay, higtal na ka man, bakit? Mapan ko ipungot-pungot ay diya babae. Higtal na ka ko na. Nagtugaw ka man. Apay pagtugawan na. Kung makaungutak nga ron. Agpanunot ka mo ti-reply mo ah. Ay panunutan pa ilang. Kit mo na. Anya nga tatimayat nga i-reply mo ay ah. Ay mapan ko ginapaan ah. Ay agulimag ka man. Apay, kaya't mo ti maipabarangay. Ay wala niya. Panunutan mo ah. Numapamuungtan. Ang mga no'y pabalod da ka. Kaya't mo, ti malungtot iya pagbalodan. Ay sana. Ay, amo ko noon niya ti-reply ko. Ni, nag-reply ni Maria Lakay. Nag-reply. Kahit, anya nga'y tinreply na ijay haha nga in text mo kan kuha na. Basahin ta. Na. Ni, nagatidugmutin ahaha. Tinreply na. Ayun. Duwala ang ahaha ti in text ko. Iso, nagatidog nga. Ha. Ah. Ay, sos. Awan. Awan, di pagpatinggaan na dahito yung apa nagtintin next year. Talaga nga awan. Apati papanan na Lakay. Anya nga apa sasawamit? Kano kasta unay ti pananginsulto na kanya? Delia, at daman-damagakan ka. Ay saan ka nga damag-damag? Tamapan ko apaeng. Asino titimulong ka data, idinalayos da ito'y balay? Ni kumarik Amaria, kinilakay na. No kasta nga awan bagas, asino ti kanayon mo apagbuludan? Kini kumarik Amaria. Ah, apay nga rod, akayat mo nga apain ita. Limas tugaya man. Uhu, awan lati di kar aramitan. Anya lakit din. Gayem mo, apaam gid din. Agluto ka kid din iti na imas amasida, taing kapadigwan ida nga agasawa. Agas asok manen dahil ta kusina da Maridilla. Idin to takilaban lang dahil ito kananta. Ay nagado kat aririmon aya. Itaman pa'y asaan nga ipukaw ni Maridilla ti si Dawn da bakay. Lechon manen ah. Ay, laki di ah. Dagtok-tok-tok. Ingkalukatan jeri daw. At dapay mo ti umay makipangan awan lang arudon ti sidaan. Apay nga ibaunak. Nungay agsinger dahil ta iti utang mo. Makaungutak man. Singir mat. Pagsasawak dahi tangag singsinger. Malaking kaluktanay.
maningir kamot. Imbagak lang arugkan kan, apasak pa ilay tangal daw. Sanak nga umay agsingir. Si kaki di mo, Mare. Sika? Maridelia? Wen, umay kayo padigwan iti sida inyo. Tanamin aduda kami mat idi a pinadpadigwan. Thank you, Amare. Oh, alam da iti sida inyo kin ni kumpare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Pautangan nakmatan na, iti anakan sigarilyo antay. Ay, sanak man nga anti-antion. Sanak ngagpapautang iti arak kan sigarilyaw. Bayadak to madlangin ton bigat. Pangalaam ko may ti pagbayad mo. Awan to pa'y trabahom, day talagin inom ti ammom nga ramidon. Di mo ayam mo. Nga adda kamagya kay Jabrod. Asinaw, Ni manong ko, Carlito. ha? Nagabrodan ni Carlito. Nabayagan na. Diyak na damdamaga. Nagabrodan na. Jay katal. Electrician jay. Ay, aya. Wan, dakal ti sweldo na. 60,000 ko naman. 60,000? Kawan, makabulan lang data. Nagdakulan. Wan, dakal iso pautangan na kaon. No agi pawit, bayada ka dagos ti utang ka. Kano nga gipawait? Kada katapusan nga gipawit. Pangalawans may. Ay, agin inom man anday to'y alalaki. Nangalaan na nga tayo iti kwarta na ayang igatgatang na iti arak. Ay, di mo kutkot yan. Dahito yun magtitulami saan ha. Nangalaan iti kwartam. Ay, kat inutang ko. At dapat lamang ipautang kan ka? Ne, hapay kumasa andak apautangan. Adamot pagbayad ko. Ay, itad mo amin kanya kasweldom aldong. Awan ti mabatikan ka, tapno awan ti igatang mo iti arak. Tikunam. Ala, ako na ito nagibusam iti arak. Ta isupay anayon da ito ilakok. Ne, kano dapay kargana data. Maawanan ne. Ay, saan mo nga lalaan dito may sabutilya? Tadapay la kargana ng arak. Aday ta, naurnong kong dagito'y landok kan bote nga ilakok. Iuray ko laangan iti aggatang. Ne, aglako kan samag itibote kan landok ipag. Wan, tanagadon tinaurnong ko. Naging inuman ni manong mo. Ha? Agin inumlat taaya ni Manong Aldong. Saan nga agpapaanawa? Abay si ka, papanam. Di ta abagatan. Makitong it ka manam. Una, awan mo't maaramid. Imbag man tadalat ta may sugal mo mat. At dalat ta itad nila kay ko. Anya laki din, igatang mo kay din iti bagas. May mayat no itong it ko, bareng mga bakak. Kat madoble to'y kwarta. O, di addape igatang ko iti sidaan me. Anya lakit din. Anyamot kay ti pamigsak nagtrabaho iti kalsada. Nudwalaang atuyo to si daag. Agreklamo ka pa'y laang, kat isungarod ti adda. Ay, kat isakripisyo mo't kuman ati gumatang iti karne. Hay awan, ti igatang ko iti karne. Bakit? Adda na panunot ko. Mapan ka umutang dita kantina. Ay na, mabainak man laang amapan umutang. Ay sus, iba ka mabayadam no sumangpot remittance. Remittance? Adanam na maam a remittance? Basta, ibagam a remittance ni Manong Carlito.
Awan ti ado a palawag. Basta ibagam day ta. Isumo lagayam adya kung makitkita ni Carlito dito'y lugar tayo. Tanagabroad met gayam. Wan kaano pa iditi mayap. Mayat mo nga ron ti trabaho na. Ijay katarsa ka no tinapanan na ko na ni Aldong. Ay wan na, nagmayat ija ayan na. Kat ison ti supervisor. Ay nagswerte moten ni Carlito no kasta. Iso nga rod ako nana, nga aging ka saan pa'y amakapawit iti remittance, umutang kami pa'y dito yung kantinam nana. Bayadan yun tao inton sumangpot di remittance na. Wan nana, Ay katanya nga rod ti utangin niya. Ilistaklat ta nga rodon wan nana. Oy Aldo, anya ti aramidan ni Insyang dito'y balay? Awan ka nung nga rod ti sidaenda. Kat, inutang ko lang na itulutlutuak nga adobo. Makipangat pa'y laang dito'y. Aywan na niya. Ay nakurang pa dito'y kada tayo para kadagiti anak ta. Kato nagpipigsad amangan. Ket, anya nga rod ti ibagak kiniin siyang. Ay makamukan. Pagawitam, ta saan ana ilakam. Insyang ading ko. Nakaluto ka din ni Manang, mangantayon? Ay kwa. Kurang di lut-lutun na asidaan para kada tayo. Basit lang ang matisida. Mangyawid akla ang basit para kadagiti anak ko apito. Ay kwa. Tinasayaat. Mapan ka lata umutang dita kantina. Kaya't nakmat ay apautangan di bakit di tang agbanbantay. Ay kat ibagam abayadam intun sumangpet di remittance ni Manong Carlito. Kasanungay nga adda remittance Ay sus, basta inkaan. Ibagam day ta imbagakin ka. Ala, inka na. Ay, sige Manong, mapana ko. Anya, nangabak ka ka di anak itong it-itay. Kasano yung amuan na panak na kitong itnana. Ay na, kaano ka na yun ka lumabas dito'y sangwanan ti kantinak. Ay, makikita nakgayam, nana. Amok aming dagiti lumablabas amapan makitungtung Sa anak ana nga ba? Isungarod nga umayak umutang. Amom aya, ngagpapautang Bayadak to inton sumangpot di remittance ni Manong Carlito. Apay, oray si ka, paupawitan namat iti remittance. Amin kami nga agkakabsat. Paupawitan na, nana. Kasta aya. Ay, nagswerte kayo man ngagkakabsat. Ni Manong mo Aldong, arte, ang adda remittance na. Si kamat atong itera, pauwitan na lata. Lab na kami ngamin ni Manong mi, nana. Alan pautangan na ko, nana. Basta bayadam inton sumangpet tay remittance yaw. Una na, umay ko bayadan adagos. Nagawid ka kumanain siyang, taadamot kayam ilutom akanan niyo. Umay ko pa'y mat ipakita da ito inutang ko, Manang. Ay na, nagadumatan day ta inutang mo. Bagas 5 kilo, karni ti manok ken karni ti baboy. Imbag man ta pinautangan na ka, iti kasta ka ado. Imbagak kabayadak to, inton sumangpot tay remittance. Day tati imbaga ni Manong mo Aldong kan ka? Sinuruhan na nga rod. Ay sus, delikado ni Manong Carlito. Apay ko maapanunutam day tangay. Saan pa'y mat nga agawid ni Manong Carlito? Hoy Aldong, apay niya imbaon mo na insyang amapan umutang. Kat no awan kaya migatang na iti kananda. Kat pangalaan na kumaiti pagbayad na. Ay kat makaamun tulat taditan Ay na, inyutang yun ni Manong Carlito.
Saan namat nga mo? Pudnomot nga awan makam mo. Kundi mo ibagbaga. Al-alwadan na itang iwat mo. Bilibak man kadagi jay ngagkakabsat lakay. Ay, sino tidakda kamatay mo? Daaldong akin ni Insyang. Apay aya? Kita ni Aldong Arte. Nimot ading na nga Insyang manugal. Kay, anya ko matipagbili bami di day ka. Wana taure at da bisyo da. Suportaran latay ni Manong da Carlito. Ay, kasimot ang aron ni Carlito no kasta. Sapay masunlaang matpiman. Anya amason asasawa mo dita? Kano kanayon ko ang makita ijay igit ti kalsada ijay ili ang matudtudwan ken maininitan. Ay, ulaw kamot alaklakayan. Kano electrician ijay abroad. Ay, nagkunamot kan ka. Kano hindi kalman lang nga nakita ang nakakaputi nga agbagbag kat iti bataw ta nagpigsa ti tudaw. Sa bali jay nakitam. Adda ijay abroad kunadalang arudan. Kaano pa nga day abroad? Nabayag ka noon kunadagiti kakabsat na. Apay, ay, saan nga ron nga isaw niya makitkita? Ay kat sa bali kano dakkel ka no ti sweldo na kas electrician ijay Qatar. Ay dublek to manakitaan inton mapanak ag trabaho inton bigat. Nagdagsan da ito ya bato Nay, ninsa mo tatas sa turda ito ya. Nay, paypayapayan ang mait. Ay, apay, tatas sa tor. Ay si kakandidata, Carlita. Nay, anya klase sa lunsod da ita, tata. Kitsyak mo ta talaga da ito eh. Kunadaan nag-abroad ka. Ay, adak pa lang dito yung Pilipinas, tata. Kinapudno na, agap-aplayak pa lang. Ay, kunada nag-abroad ka. Ay, sapay kumaa, tata. Apay, asino tinaggapuan na day tadamag, tata. Isikritok pa ila kuma, ta sa anak pa imot anakapan. Ay, isugamin ti damag. Dahil tagamin ti agwarwara si Baryo tayaw. Ay, kita man lang nga niya, tata. Manula nga bulan na sa anak ka nagawit iti baryaw. Kumporme ti warwaras dadama. Utang ni Insyang sangaribo. Ni Mataldong 3,000. Bakit? Ay, bakit kung natumot kang kakait? Dinakman disturbon. Tamadamaak nga kwinkwinta iti utang. Haya kinutang ka dagitaya. Haya gasam. Nay, apaw, adda sangaribaw, adda 2,000, na. Daaldong akin Insyang. Apaya pinautangam dagitya nga agkapsat. Pangalaan da ngay kumatipagbayad da. Jay remittance ani Carlitaw. Si Pilit Munto mata nag-abroad ni Carlito. Kano nagsarita kami lang itay, di tailay. Oho, dinakman angawon iti kasta. Wen, pudno ti kunak. Sigon kini Carlito, agap-apply pa ilaang amapan niya abroad. Saan pa yan nakapanaw? Anya? Kituin, kunak man nun nalaing ka komersyante. Ay saos na may saan da ka nagiti agkapsat. Ay sos, malugi ak manon no kastawi. Ay, saan kan nga agdawat-dawat kanya kiti pagpuunam? Tatalaga saan kan nga ikan? Nay, apay akurang na ito inyawat mga sweldom. Gimatangak lang matitimay sa abuting arak. Ay, salbag. Ununa umpay ti bisyo ngam ti pagbiagan ti pamilyam. Sos, ingka di umutang di ta kantina. Hay nagadon ti utang tayo jay.
Ibagam aabayadan no maawat tayo remittance ni Manong Carlito. Ay, mabain akon. Imbag kumamot, ano pudno nga day di abroad ni Manong mo? Ay, kaano nga tayo nga paiso ti flight na. Umayak man umutang iti. Ay, sana kon ngagpautang kada kaya. Ha? Ulbod kayo magkayam. Kasano ko mga ulbod, nana? Saan pa'y mo't anagabrod ni Carlito? Anya? Idarum kayo no saan kayo ngagbayad. Day ta artak nga aldaw kan managtungit nga insyang. Ay, kat di nakot iramraman, nana. Ay nakasano nga taday to yun. Awanan tilakok. Nabangkrapak atalagan. Nensamot Carlito jay magmag na. Ay ipok kawakman. Carlito! Carlito! Apay nana. Umay ka man pa'y dito, itakayat ka akasarita. Ay, una nana. Kanay kita niya nana. Saan ka pa'y matgaya manag-abroad? Ay, agap-aplayak pa'y laeng nana. Ay nabaraw, inyutang da kamutin dagiti kakabsat mo. Ipakita kan ka jay listaan ti utang da. Ha? Ne? Ay, nalabwis mo dagita tataw. Ay, makangagda kanyak dagita nana. Agbayad kayo iti utang yaw. Sika Manong Aldong. Ne, apaya siya klangay. Awan babay niyo. Sikain siyang. Apay Manong. Puro katungay. Nagsadot ka ngagtrabaho. Sikamot aldaw. Maalampay lang taginong. Nagarot anak mo. Sa anak, iutang-utang nita. Ay, agbayad kayo! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Sali! Uy, Sali! O, Mila, si kamot gayam. Apay, anya tigatangam dito yung butika. Gumatang man iti agas nila kay ko. Ha? Apay, ang sakit? Anya ti sakit na? Cancer? Uso at talaga ti cancer ita. Anya cancer? Saan a cancer? Aguri-gur laeng. Ay, kunak ano canceran? Stress ka siguro anya. Saan mati ko na? Stress ka, madlaw. Kasano mat anadlaw? Nagado ti kamurong. Sapay nabnabiyag kung nagdadakkel da. Ay, madlaw ay ha? Nagdadakkel si ka. Kunak ano iso nga adda ka dito'y butika. Agumatang ka iti agas dagiti nagdadakkel a kamurong. Ay, dati ngamin panahon na. No kastoy ang nagpudot launay, umaduda. Agdiramos ka ngamin ang. Kanayo nakmot nagdirdiramos. Siguro, ti us-usaram a sabon, jay sabon a paglaba. Madiday jay iti rupa. Gumatang kamot a jay sabon a pangrupa. Ah, kasta ka di? Adda amok a sabon a mabalin mo nga usaran di tarupam. Ngam nanginala nga, ang mga no saan mo akabailan nagatangon. Sagbamano ay ha? 500 ti maisa. Ay, nagninang ang peso. Pangbaknang mat asa bunday ta. Ay, awan ni gatang ko. Iso nga rood. Alang, agkita ka itinalaklak a sabon para di tarupam. Ay, nagadua talagang ti kamuro. Maturog ka kitin. Saan mo asarmi-sarmingan da kita kamurom? Normal lang da ita. Ay, sapay imaduda manon. Imbes adwa lang iti kalman. Ita, nagbalindan alima. Saan gayam ta dapat ti agtubtubo? Maysa, 2, 3. So, saan mo abilangan ko nakmoy?
Masikuranak nga, Rod. Pakasikuram ko ma. Nasabat ko ngamin ni Mila. Ay na, inuy-uyaw na kitin na ito'y kamurok. Heh, kunak matenken ka, aliklikam da di atao. Tasaan ana saya at ti ugali na. Nakita nak nga, Rod. Alangan mo't asaan ko akasarita. Nagmading nga Rod ti style na dahi a babae. Jakla ko man nakisarsarita kan kwa na. Agdan samot kanser di asawa ni Sally. Ha? Tapi anak ko namday ta, kaka? Inggatangan ni Sally iti agas na. Kay, gapot tayong katangan dan, ada kanser nan. Kano nakitak edi na minsan nila kay nakit kimutong. Saan ka di asigaw na nalukbag nila kay na? Kimutong, iso ako nakngadda kanser na. Awan ba di mangmangag ko nga istorya kasta? Iso nga rod asya kung tiim mo na anang istorya. Ay ka, nagpakpakutong mo siguro Panagkunak kat adda kanser na. Ay na, di mo ibagbagat si kasta. Tamaw nito lugar tayaw, nagbeig, nagwaras ti damag. Siyak, tinaggapuan na. Ha? Siyak, tiim mo na anang ipadamag. Ay na, si kaki di mo't mila. Kaya mo si kakanayon tumuno na mangipatpadamak. Kat, kasta nga rod, iskop ako nada. May kayaglo ka na, last trip na ito yun. May kayon. Talaga ka di asika tila street? We, naglogan kan. Adda ka di aglugan dito isang wanan? Ay awan. Ala, aglogan kan. Wen man, diyak kaya di talikod. Nagrigat ti bumaba. Sapay di talaangan masungad ti pagdisaaga. Bakit? Naglugan mo di tayo, iti jeep ko ni Mila. Kaya bagbanta saan na ka nga inuyaw. Ho? Masango kaya ti makiistorya ken ko ana, ket no agman maneho ak. Adumanon ati maibagbaganan. Ay ngam, bakit? Adda na amo ka sikreto na kahit. Sikreto? Anya sikreto dayta? Kaya't mo ama-amuan ti sikreto na. Anya nga, Rod. Jesus, nagpigsa ti anglit na siya. Anya? Naangot ko. Ay, sapay, sus, pasaray awaten na ti pasahe di pasaheros iyay likod ko. Kat, ay na, unayak lang na ulaw siya. Ay, jak amo nga dagayam sekreto na dahi a babae. Wen, nagpigsa ko naktumot kan ka. Ay kan, ay na, adapay natakwata ka sikreto na. Ay, nagadumotin ang sekreto na. Wen, nangisit a sikreto na jay. Nasken ama-amuam, tapno inton uyaw-uyawin na ka. Ay sos, amumon ti bagbagam. Anya rita nangisit ang sekreto na anaamuam. Nagngisit ti kilikili na sigaw. Sobraga mo't naguyaw. Ay kitpun no ba? Ay sos, diyak mo't kumauyawin Ay ngam, nakauy-uyaw tumot ngamain. Apagiso, saan nakanton nga uyawin? At dagayam black secret na dahi Amila. Kunamlan asino agsasaw. Wen, iso asaan ka nga agpa-apekto no uyaw-uyawin na ka. Ibagamat je black secret na. Takitam man no anya ti reaksyon na. Naglugan ak ijajip nila kay mo, hindi na minsan na nagpailiak. Kunak, apod nun sa mo, bagbagan ni Mila. Anya nga ibagbagana. Ngadda kanser nila kay Mau. Ay unay mo, day tanga ipadpadamag ng dahi a babae. Awan kanser nila kay ko. Kimutong mga main. Kasapulan ngamin nga agpakutong, tanalok mag-unay. Kasta ka day. Siguradaw, ngawan seryoso ang sakit nila kay Mau. Awan, guri-gur lang idi. Iso nga ingatangak iti agas na. Daya talaga Amila, tila is istoryaan na. Ay, yan laki din na Mila. Nalaing mga umistorya yo. Naskan nga isardeng na daya nga aramid na. Ay na ito lang nan. Isu asan na basta-basta may sardang.
Di yung kaming dengdeng ka naman minsan tis istoryaan na kada kayo. Tasaan apod na o dagiti ibagbaga na. Ay, no kasta, saan na po daw? Kunamutla no awan sikreto na. Apay, ada sekreto na ya. Ada, di yung pa siguro amaw. Ay, iba ka mamuno niya si sekreto na. Apay, kaya ti amaman. Ay, kaibaga mo na. Nagpigsa nga raw ti anglit na. Aya! Kasaya! Una yung ngay! Kung saan nga day ta? Nagngisit pa ti kilikili na. Ha? Makapagal ka mo sa kasalay! Pudnaw, tata. Kunam lang na sino ang naguyaw. Ang madamagam kas na sekreto na. Isu asaan nga aguyaw-uyaw man day Amila. Tamo ko, ti sikreto na. Naibagamot ng kanyak. Isuadwata na makamaw. Bakit? Agbiyahe akon. Aywan kayam. Anya di ko na magatangak a sabon para di tarubam. Sabon? Anya sabon? Di ko na mga agas di ta kamurum Saanan? Nangina day a sabon. Igatang tayo laangan iti sidaan tayo. Ne. Agore ka man. Kasla impus mo da kita'y sigod a nagdadakkal a kamurom. Nadlaw kumot lang arod. Hehe, anya tinyagas mo nga Awan mat, naturog aklang anasayaat. Imbes a ma-stress, agrelaksak, katas tamot ang dinagbalinan na. Saan mo nakasapulan na gumatang itinangihina sabon ba kay? Aywan lakay, inanamot lagayam ti agas na. Ay, iso nga rodjay ko na asaan ka nga agpaapekto iti anyaman nga ibagbagakin ka dayjay Amila. Padasan na at ibagak mo ti black secret na. No addala ko masabali a pagluganan. Sa anak maglugan dito ajip. Last trip ka nun ka. Imbag pa'y jeep di asawa ni Sally. Kapag tugawon na kakanayon iji sangwanan. Ay, huwag gaya. Nakasarita ni Salay. Dinamag ka, no, da kanser nila kayo na. Oo, adda ka di. Nagkutungan nila kayo na. Awan mo ka raw. Isik-sikreto na lang. Sayata, nadakama mo rin sa sekreto na ya. Tapay, Ada magayam sekreto mo siya, kaka. anya kumangay a sikreto. Awan mo tiyam mo. Iba pampagin nila tayo imam nila. Ay, makaulaw man. Nakangato na tayo imam ka nagingay. Ah, kagkap-kap kita ang raw. Kaka mga matumba, makaulaw na tayo kilikilayin. Unay mo tan, uray mo la pinisaan kat nagaduti tao dito unag tijip. Ha? Ay, wala niya. Ay, ibagbagak laang mo, tipod no kaka. Hay, si kaman pay laang alakay tinakaiturod alang muyaw kanya. Si kapay laang. O lakay, kitaan mo. Nya day pakpakitam kanya. Day ti rupak Aywan. Pumimpintas ka mat bakit? Anya ti madmadlaw mo. Sumadlat ta? Unay kamot tan. Aywan. Napimpintas ka ng jam amok si ka. Ko, anya ti inaramid mo ti tarupang bakit? Talagang akiminis mo tayo. Nainot anaawan dagiti kamurok nga inoy uyaw idi ni Mila. Ay ka nagsaya atan. Mapangkamot ag selfie ata medyo idiwig-diwig mo mabasay. Mayat bakit? Nakakinkinis nakakinkinis ti tarupa mo na. Ay, nagadayo itsura na. Kumusta nga tamot tan di nagnisit a sekreto ni Mila niya? Ay, nangisit latarayay. Oh, nagkita tama nun. Wala rod. Kumusta jay cancer nila kay mo? Hoy, awan cancer nila kay ko Di ka man. Ay na, uray pa anyat ibagbagam sa anak ko na may stress. Kita man na tirupa ko. Awanan dagiti kamuro akanayon mo ay uyawan. Oh, anyat tipa ko na. Uy, pud nung awanan ti kamurong. Ngam, limok magkaman.
Dahil timot pamagik, tinadlaw mo mo't itan. Planom samot ti agbalin a balyena. Uray at abagay ko, tinalukmag. Imbaga kaya abagay mo. Bagay ko atay sumati ka na yun, ay baga nila kay ko. Ay na, sardengan nakmauyawan si Camila. Tamo kung tinangisit a sekretom. Hoy, awan sikreto kanya. Adda? Anya nga awan? Awan mo tiyang mo. Kaya't mo ay bagakan ka. Sige man. Day tanangisit a kilikilim. Akas kangisit day ta konsensyam. Ay sus, di mo mutpigsaan ah. Nagado ti makangag. Oh, ang mamad kayang ti agbain. Di mo ka di amo, akas tamot tiriknak, hindi inoy uyaw nak. Mapan ka day na ito jeep mau. Ay, uwan tata. Napunong. So, ama pantayong. Nay, ayan kita aramidan ni Mila yay. Di pala umay-may. Itay ko pa lang ay ayaban. Ayun, saan na mata kaya taglugan? Ay, ada siguro rurayan na ah. Saan tata? Ha? Iti panag ko na. Nataguran na kanya. Tapay ko magumura nga ay. My God, imbaga siguro. Ani, bakit ko? Diyan ang isit na sikreto na. Ay, dayay. Nene. Apay, nagkatawa kayo nga eh. Abok ano niya dahil nangisit na sikreto na. Ah. Wag! Nangisit man ngagpaisaw di kilikili na. Ne. Kaslawugay! Na. Kanya laki di ngamin na ya. Tapermi mo ngamin no aguyaw. Iti pada na tao. Kanya nga ita. Isuma, timuyaw. Sanak mo na tagtagarian ni Mila. Ay kat, may saka mo tan gurguraan na. Ne. Apay ngay, mate? Kasano, inuyaw nak manan, idi nakita nak. Ay, una yan, aya nga ugali na talaga. Idi imbagak mo't adyan nangisit a sekreto na. Kay, anya nga iti reaksyon na. Ay kat mabaga ah. Uray la sana nakatagari. Ay, sos, tayo ni maganap na. Amo na itan tiar aramidin na lakay. Leksyon day jay kan ko na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay.